We are now on our 99th Malasakit Center sa Entero, Nasod. Isipin nyo, in just ilang years lang, no? Pila na ka Malasakit Center? 99. Usa na lang, 100 na. So, usa na lang talaga ang kulang. Mahiwaan na nato ang ikausa kagatos nga Malasakit Center sa asa kini. Mauna ang atong angay at ngan. Batan-on nga adunay diabetes ang natabangan sa atong Malasakit Center sa Sugbo. Gikan sa Kabisayaan, tagaan kita og update ni OPAV Assistant Secretary ASEC Jonji Gonzales. ASEC Jonji, mahayong hapon o maayong hapon diha sa inyo sa Cebu. Usa ka 18 anyos batan-on lalaki nga adunay type A diabetes ang walay nabayran sa iyang hospital bill human nagpatambal sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Si Romel Brigoli nga taga Barangay Pahak, Lapu-Lapu City, natabangan sa atong Malasakit Center nga maoy mibayad sa iyang kapin 75,000 pesos nga bill sa hospital. Ania ang pamahayag ni Romel inubanan sa iyang inahan. Ma'am, nga gani na-admit or na-hospital si Romel? Tungkol sa ihang diabetes. Unsa nga type yung diabetic, ma'am? Type Type 1. Ma'am, pila may inyong bill? 1, 75. 75 kapin. Ah. Unya, ma'am, namoy na bayran. Wala, tungod sa malasakit. Di man ka nakahibaw sa Malasakit Center, ma'am. Sa hospital po kay programa man siya ni Presidente Duterte tungkol para sa mga pobre. Okay. Unya, ma'am, naatay mensahe ni President Duterte o ni Senator Bongo? Nagpasalamat ko sa Presidente nga naa siya ng programa para sa mga pobre. O magpasalamat sa ko ni Senador Bongo nga tagaan sa ko og insulin nga for hantod sa tag 6 months. So, napakay kinahanglanon, ma'am. Ang ako untang mensahe ni sa Presidente o sa Senador nga unta mahatagan ko og usab og insulin kay mo'y kinahanglanon sa akong Mao kadto ang pamahayag ni Romel uban sa iyang inahan. Samtang niabot na og 99 ka mga Malasakit Center ang gitukod sa nasod. Kini anaa gibutang sa Region 2 Trauma and Medical Center sa Buyumbong, Nueva Vizcaya. Mao na kini ang ika-53 nga Malasakit Center sa Luzon. Ang launching sa maong Malasakit Center gitambungan ni Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino ug sa mga opisyal sa hospital ug lokal nga kagamhanan. 53 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Sa pagkakaroon, aduna nay 53 ka Malasakit Center sa Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Excited usab kita kung asa ibutang ang ika-100 nga Malasakit Center sa nasod. Kini inyong masayran unya dinhi sa atong programa. Gikan sa Kabisayan, kini si ASEC Jonji Gonzales, maayong hapon.